Pas ng question. 1 plus 1. Itlog ni Juan. 2 plus 2. Itlog ni Pedro. 3 plus 3. Batiri. Te, lahir yun sa Amerika o diri sa Pilipinas ba? Kaya kung panalitan yung amigo maghilak ba? O sa Amerika mo naman. Hey, that's life my friend. Ano di ba? Lahir dyan sa Pilipinas. Kung sa sa Pilipinas, kung na maghilak amigo. Kung sa sa Pilipinas. Kuya, sige gila ko eh. Musamot nagkapangit mong naw. Hindan, Saan? kasagi ka ng bulkan. Bulkan? Nagsugod ang bulkan nga pangalan sa dihang na nagtukod og vulcanizing. Sa vulcanizing nagikan mo ng bulkan. Ngayon, ay, unsa man po ng ulan pa doon? Ulan. Ang ulan gikan na sa taas ha, panganod. Sinuyop na gikan sa ubos. Pagbugat na ng panganod, mubundak ng ulan. Punta kong ulan. Mo nang pagbundak sa ulan. Ulan! Sinong di mapapasayaw? Oh. Ste, nakay pangutana sa imo. Musugot ka kung imong papa bayot. Oh, Ha! Sugot ka? Kay nga naman. ay, kaming duwa magsabay mangigat. Shout out sa mga ninong dira. Nakusog mo saad ng mga tag-og regalo. Gikan atong Pasko, wa na mo pakita. Mas maayo ani, putlo na tong pagkaninong ani. Kumpare na lang ta. Pare, asa na mga pare? Te, unsa ang prutas nga muki sa adlaw? Okay, sa adlaw? Oh, Unsa man? sunkiss. Yeah. Ako na pod. Oh, unsa ba di ba be? Unsa man hayop nasa layo sa adlaw? Hayop nga luyo sa adlaw? Oh, Unsa man? baksan.